Driver sa sakyanan sa Cebu Ports Authority nakadasmag og magtiayon nga nagmotorsiklo pasado alas 6 kaganiyang buntag. Giingong nakatagpilaw ang driver samtang nagsubay ang gimanihong sakyanan sa flyover sa barangay Tabunok. Wala na hinuon mo pasaka og kaso ang mga biktima, human mipasalig ang driver nga abagahon ang gastuhan sa tambalanan. Ang dugang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nahitabo ang insidente sa pasakang nga bahin sa flyover sa barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay pasado alas 6 ganihang buntag. Ang mga biktima mao ang magtiayong Leo Ryan Basalio, 31 anyos, ug Joricar Basalio, 30 anyos. Kinsa padong paunta sa ilang trabahoan. Samtang ang nidasmag kanila kining van sa CPA nga gimaniho ni Desiderio Pialago Jr., 49 anyos. Nakatagpilaw siya niya, ni swerve siya sa laing nga direksyon. Kini sila ma'am, ang suspect o ang victim, heading sila parang lahig direksyon. Giangko ni Pialago nga nakatagpilaw gyud siya og nangayo og pasaylo sa mga biktima ug sa ilang pamilya. Nagbiyahe ko gikan mga alas 3:55. Gikan niya, kuha ko og empleyado ba. Sunod, pag alas 8, lakaw na po ko para padung ko diri na. Nakigsetol ra hinuon ang pamilya sa mga biktima ug wan ni pasaka og kaso. Human ni pasalig ang kumpanya ni Pialago nga abagahon ang pagpatambal sa magtiayon. Di man sa tumatagan ko, aksidente mo ko. Hindi mo alam sa gusto na mahitabo. So, nakasitol lang kami ni bahay ni Sir sa ilang kuan, sa ilang supervisor sad. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.